Tigdiliber o parsil, maoy ako ang panginabuhi. Digyud kintaon lalim ang panginabuhing akong gipili. Okay ra ang kakapoy, ipahuway lang ug mawala na. Ang dili nako madawat ang mga taong manamak pa. O kung matunags mga maldito nga mga tao delikado, kay basin kita pabuthan sa sinaw kaayong shotgun. Ang amo ang i-deliver, wa mi alam magsulod sa parcel. Pero kami pasangin lans ubang diskwidong mga order. Dunay ubang mo order, kami ang ilang nga pakasagon. Kay ang ilang na ordiran mga scammer nga badlungon. O kung matunans mga maldito nga mga tao delikado, kay basin kita pabuthan sa sinaw kaayong shotgun. Kami nga tig-deliver, walay alamag kami awayon. Kuhaan pag-among sweldo kung inyong parcel madiskwido. Kuhaan pag-among sweldo kung inyong parcel madiskwido.